Juliani! Oh, what lang? Hi mga kawatlang! Welcome to my channel. So karon ang among buhaton is magluto mi og sudan para dinner. Kay hapit naman ang dinner time. So ubani ko ninyo nga magluto ta sa atong dinner and unsa atong lutoan para sa dinner namo. So if gusto mo makahuman nga video, stay put lang. Sugpod. Hello mga kawatlang! So ato na ta sa atong kitchen. Magluto na ta. Gwa sa tag-oil. Tara na! Tara na! So magkuha na ta. Oil. Welcome, So butangan na nato sa Kulay! oil. Gamay lang. So, ano na yan nato. Mga kawat lang. Wait lang, magkuha sa ko og sudlanan. So, para na color ang adobo, add na. Hello, friends. Di man ko makita. Sorry. So, magkuha ta og bell pepper. Tara. Tara! Charot. So, magkuha sa taog spring on. So, go. Magkuha na taog spring onion. Yay! Bugat siya, no? Hello! So, okay na itong first dish. Tapos, ang second na itong meal. Second nga dish na to is hapit na. Ongoing. Ongoing. The process. So, ayun. Ready na ang ato ang mga ingredients na to. Okay. Hala ka, nice kayong sunset. Tanaw. Makita ba? Ano siya ng view over here? Tada! Waki. Hindi na ako kailang nag-waki kay Waki. Ang dala kong lang. So, para mas dali ninyo, madali. Para madali sa boiled, pag-init lang mo daan og water. Or kung naman ininit ng water daan, so pwede na siya ibutang dito. So, para mag-boiled na lang siya, and then, ano siya, butang na yung ingredients. So, ibutang na daan siya. Ito siya ang onion. I'm vlogging. Okay. Okay, butang na to ang tomatoes. Ay guys, naman noon.
Dapat Magugas magkamot ba? Okay. Voice over na rin mo. So, butang na nato siya if nag-boiled na siya. okay na kung mga kawat lang. Ang sa ganit tawag anak ka ng... Model to girl. Ang sa ganit tawag anak ay? Memory, char. Ganun. Ang sa ganit tawag anak ay? Yan ang bitang failed din mga video. Ang sa good. Bloopers. Bloopers. Hala oy, pasensya yun dyan kayo. Ay, SKL. Check. Yan yung mga kalat lang. Maka-taste buds sila. Tapos mamay lang asin. Yeah. And then you put on pechay. And then let it and then let it boil. Tama naman yan. Tama ba niya akong ginastorya? And then okay na ngayon siya. Pwede na ito mga girl. Gawa na ito if okay na ba tapos after Hi, Pinat! Welcome back to my channel! ano ipakita ganyan, ipakita ganyan. Ipakita na ako sa inyo yung tat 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 tat. Bisaya ba siya na kuya daw? Bisaya ba siya na kuya? Hi, ayaw! Dito na! Wala na si Kuya Ryan to, hambutangan to. Uy, naku. Shit, Mita, uy. Shims! Shims! Hello! Hey guys, come back. Hey. Hello, shit. Nagkuhan siya na. Hey! So, magukad na tagkanon. Nita, oy. Init siya, guys. Hello. Hello. Spot? Yes, sir. Hello. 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 Tapos ko kayo. Boy. Kani gud hilabtunon jud kaayo o. Hello mga kawat lang. So after pila ka minutes, nahuman ako og luto and then pagkita na ako sa inyo ang final product. Char, final product. So nara. Tada! Muna na siya and then ang second dish. Sinigang. So hello. Kaya okay na, human naman to sa atong part. Magsinamok na sadta sa gawas. Mangita na sadta ko sa magsamukan. Hello, mother. What are you doing? Na hi vlog. Hi vlog. Hi, bulan. Ina-subscribe. Subscribe to subscriber. So, mo niya ginalito. Pwede makita. Oh, mami siya, oh. Mana siya, oh. Pwede makita Mo na niya siya, oh. ginalito sa aking mama dito sa gawas.
Ano, hi vlog, subscribe. Sa may school. Sige ba, napada. Tinolang. O, kuan di ay. Tinolang anak. Tiyan sa baboy. Ang sama na siya mag-dish na eh. Hello mga kawatlang! Kumusta naman mo? Hope you enjoyed this vlog and stay tuned or stay updated lang sa akong mga next videos, pranks, and vlogs soon. Tapos sorry kayo, wala na ako nakabuhat og outro. Wala na ako na ni siya na-close na vlog. Nakalimot ko, sorry kayo. So, stay safe po and then comment, like, and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much!